Pinagisay mong mga labot uban sa pagtuo dawaton ko ang Brad, thanks for watching. Shout out Mayo Diez. Thank you, Brad. Salamat sa imong pagkantang niya. So this time, mag-start na tayo so, no? Ato nang i-share, ato nang i-mention itong mga higala niya. At ipakatag ang pulong sa Ginoong Igsoon sa iyo ning kabuntagon. Ako sang i-share. Good day, Pastor James. God bless you always. God bless you more, Sister Evelyn Serapin Gillies. Shout out 28 viewers, pata 32 viewers this time. Pwede na mo mag-mention na mga Igsoon. Brad Castillo, Longley Brad. Thank you for typing at highlight. Good morning, Pastor, watching from Canada. Brother J.R. Muda. Perminti, may tanaw siya. Linod siya, Junel Tags, watching from Cebu. Shout out from Saudi. She's watching this time, Sister Mary Joy Patuno. Okay. Good morning sa Brad Castillo, good morning. Ako sa ning i-share mga Igsoon, ako sa ning ibandira ang pulong sa Ginoo. So, 57 na ta, viewers. Joseph Mel Dungog Amit. Pa-shout out, Pastor, watching from Nuknukan. Kaliwa, na ba? Dungog? God bless, thank you, Brad. So, Dan sharing mana. Kamu na po. Shout out. So, narito yung nagpa-shout out na ko. Ganahan din siya magpa-shout out na ako. Yung masahod rin yan. Okay. Pa-shout out na ko rin. Kaya yung anak, maminaw daw yung anak. Asa man to ha? Dara. Okay. Okay, akong i-shout out. So shout out na ako ang kinsa man siya ang nakabutang dire kay Tripoldar Balili Citroc. Shout out unya yang mga anak is nag-chat na ako nga ipa-shout out kay maminaw daw yung mga anak. Shout out si Darren og Daryl. Again, Darren og Daryl Cortez. Pastor, maghuwat daw sila og mga buhod. So mga dudong, shout out. Mga gwapo, mga buutan, mabait. Shout out. Okay. Inayon din gusto kayo. Shout out na dami. Mayong buntag, Pastor, para manisito divino unsa man to. Naputol man. Ariel naputol na.
So mga brad, na ko niya, long live brad, uban sa grasya sa Ginoo, shout out, Skiptron around the world, no? Different chapter, no? Isaac, no? Tanan-tanan, lain-lain nga mga chapter, sa lain-lain kanasuran, lain-lain dapit. Shout out mga brad, long live ta kanunay, uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo. Amen? Kunya, shout out na ko ang Sea, Skiptron in Arms. God first bro, mga brad na ko niya, no? Sa bahay ni Kuya, long live to brad. Uban sa grasya sa Ginoo, no? Tanan-tanan, no? Lain-lain chapter, naghan magata. Og na po to'y nagpa-shout out na ko, nakalimot ko. Roalpa Mandawi. Roalpa Mandawi, brad. Shout out from Roalpa, Clarin, Bohol. God bless, God bless. Okay. So, ang shout out ng mga OFW this time nga nagtanaw, lain-lain kanasuran, lain-laing oras ta diha, no? Shout out mga OFW, mga seaman, no? Salute jud mi sa inyo ang sakripisyo nga grabe, dili pud lalim apan sige lang nag-uban ang Ginoo nato diha, no? Layo mo sa inyong pamilya pero duol si Lord ninyo og duol mo sa akong pagampo. Matulog nang dako pastor, sakto man pod live ka. Okay, thank you brad. Thank you brad. Asa ka dapita brad? Dubai ba? Quiet. Okay, quiet. Okay, God bless brad. Thank you kayo. Pa-shout out po Pastor Camp Jerusalem Church from Sister Kram Arim Nopra again. Camp Jerusalem Church. Okay, shout out. Okay. Tanaw ang amigo na ako 1 pieces. Bye, thank you. Bye, God bless, God bless. Okay, so ni Jande Bruta, pa-shout out mi sa akong asawa Pastor Christine Ruta ug ako Pastor Jande Bruta. Okay, thank you brother. Okay, Leono Junel Tag. So long live for Jesus Pastor. Amen. Okay, so akong gi-shout out ang tanang nagtanaw karon nga mga inmates, no? Maabot ni ninyo. Shout out mga piniriso. Namos kong mga pag-ampo, mga brad na ko diya sa Selda, no? Nasa bahay ni Kuya, sila Brad Aris. Long live ta kanunay mga brad, uban sa grasya sa Ginoo, abante ta. Enough na tong mga kagaguhan, di ta maminaw sa istorya sa uban samtang napatay kinabuhi natay paglaom sa Ginoo. Amen. Then shout out sa tanang mga jail warden nga nagtan-aw karon. Lain-lain nga mga BJMPs na idaghang mag-message nako nga kanunay daw sila mag-atang sa akong live. Og diha toy palamuot kay gabi igsoon or yesterday naiingon ako nga basta mag-live daw kung mag-ilog sila sa cellphone. Grabe, mayo jud kay Ginoo, no? Thank you, murag naa taga Jinsan to sila. So God bless, and then shout out sa tanang nagtan-aw nga nag-message pa nako mga naa sa Philippine Army, mga military. Mga sir, namo sa akong prayer, I always pray and declare nga ang protection sa Ginoo maanaan ninyo. We understand dilisan basta-basta ang inyong gipanumpaan sa atong gobyerno, no? Grabe. No, so praying for your security as always. And of course, di ko ni paluping, no, mga kapulisan, mga duols kong dughan, mga igalan ako diya. Camp Osmeña, Cebu, shout out. O ako ang barkada diya si Sir Paul Acosta. Okay. A good friend of mine, police officer, o kababataw, akong amigo nga pulis sa Davao, si Rugia Bergonzado. O diri sa Tagbilaran City, Bohol, Barracks. Shout out mga kapulisan natong mga gwapa diha. O of course, shout out nako ang Tagbilaran Police Station. One time dahil nag-message na ko nga nagtanaw sa live, no? Na daw siya sa Tagbilaran Police Station assign. And of course, dili palupig diri Clarin Police Station. Kauban sa mong hepe. Diri nga gwapo, taas, isog. Okay. Sir, shout out Police Captain Sir Yastar Milumida. Ug sa akong mga kaubang kapulisan diri nga mga higala, mga buutan nga naa diri sa police station sa Amua, Clarin Police Station, shout out. Og daghan kay mo, pasensya na mo ha. Dili ko makatagsa ninyo, no? So, as their PNP life coach usa sa ilang lecturer, tigiyan nila regarding sa spiritual ba. Shout out ninyo tanan, no? And of course, shout out sa Kandihay Police Station nga naa diha akong Bradford from Sea, Skiptron in Arms, nga appeal na siya sa the Fraternal Eagles, no? Sa Eagles. Police Captain Albert Sator nga usa sa nagbilin og ligasiya diri sa among lungsod, no? So, Brad, yan hati ka na unsa wa man day ka dito kag Cebu. Okay. Next, shout out ni Brad Arms, no? Police Captain Sir Brad Arms, Sir Miluria nga naa sa Talibon Police Station. Hippie po na. Ug ako sang gi-shout out ako ang amigo nga hippie nga kusog po kay mo expose og mga corruption, kamatuoran. Grabe. Police Captain Onyot Introliso. Bay, salamat kayo. Salamat sa imong jersey. Nani siya sa San Miguel Police Station. Okay, man na batanan? Akong amigo sa akong classmate nga naaron sa Antequera Police Station, no? Ako ang duol sa dughan sad.
during my criminology days, akong classmate ni siya, no? Usa ni siya ka bata nga hippie diri sa Bohol. Imong tanawon, mura ra ni siya og senior high. Murag high school ra ni, no? Shout out na si Police Captain Jasper Reyes. Bye, amping nakas akong pagampo, kabalo na ka. Abante na. Okay. Again, dili lang din ako i-shout out ako ang mga brad, no? Tanan nga mga higala na ako nga fraternity na ako daghang amigo, no? Nagsabuag tag kalinaw ikso, no? Akong i-shout out sad ang mga Taugama pi na ako daghang amigo dia. Mga tol, God bless, Taugama pi. And of course, Pusans. Ug ang Eagles, the fraternal Eagles, no? Daghan ko dag mga amigos sad. Okay? So God bless na itong tanan mga igsoon sa buwag na to ang mga maayong binuhatan nga malipay ang Ginoo. Okay. So proceed, let's move on. Anyway, before na to isgutan itong topic, ako din gipasalamatan ng mga subscriber na to, no? So wala jud ko, di ba, kabantay, wa jud mo kadungog sa akong baba igsoon. Nga palihog mo og subscribe. Sindi ko og star palihog. Okay? Wala. Di ba? Kabalo na mo kaya ang purpose ani purely to share the word of God. Kabalo na mo, no? Walay tao nag-sponsor na ko. Huwag lang uban, ingon nga, di natin, no? Dahil hapon na, basta ang Ginoo kay Bao. No? Salamat kayo sa mga subscriber na to, aning page, no? Yan na ito, nangutanan ako ba nga, kung saan na pag-subscribe, pastor niya ako, kay waan ko kay Bao mga ikson, wako ikatubag. No, bago pa lang, just yesterday, nangutanan ako nga, pastor, saan pag-subscribe niya, di man ko kay Bao ikson, kay kanilaging wala tay intention, wala ta, nga to, motibo is just to spread the love, no? Just to spread the word of God. Wala, nothing more, nothing less, no? Mao na nga, wow kay Bao, giunsa na nila kanung naning subscribe. Basta thank you. Og sa mga followers nato nga nanata sa 64 kalibo kapin. Followers 64,000 plus followers sa mabungaong Kristohanon. And I just want to remind everyone to encourage na pwede ninyo i-invite inyong mga higala to follow our page aron ma-bless sila. Kabalo na ba yung iksono na ako yung mga gipost dia. Kung inyong ato na ako ang account yun nga James M. Dumanon. Na ako'y nakapinpost dito nga mga grabe nga mga testimony nga while naminaw sila sa atong live, nagtanaw sila sa atong mga reels, sa atong mga short video ikson. Grabe na nahitabo sila kinabuhi, no? Padong na maghikog nga wa malaos og maghikog, no? Wala nakasabot siyang kinabuhi nga nakabaton og kalinaw, na depress nga nakabaton og kalipay, nga nabitaw, no? So naagid ang presence ni Lord ani nga page 6 on himaya sa Ginoo ng tanan. So wala man jud ito wala ako It's all about Jesus. So that is why I want to encourage everyone. I encourage each and everyone nga inyong i-invite inyong mga higala to follow our page. And again, pwede na niyo i-mention yung mga higala. Thank you sa mga nag-mention. O dara danay nagtanaw, Jail Warden. Oroqueta City Jail, good morning Pastor. Good morning to sir. So ganina akong gi-shout out ang mga jail warden, jail officer. Thank you so much. Okay. Thank you. God bless sir. God bless. Induta, no? Makabisita ko na Oroqueta. Asa ganin siya, sir? Ganahan siya kumuwali og mga piniriso kay kung na may tao nga makarelate nila, daghan makarelate nila, pero ako usa ko sa unang nakarelate nila kay parehasad ko nga na nila gihukman pero karon gitawag sa Ginoo. Sister Michelle Jamil Rinopal Almunicar nga nagtanaw karon. Shout out po pa sa akong bana, Clark Almunicar. Birthday niya ron. Ay, ang Diyos magapanalangin ni mo brother Carl, no? Carl Almunicar, no? Naron sa barko. Okay? So, God bless brad, God bless brad. Ubanan ka sa Ginoo, paboran ka sa Ginoo, proteksyonan ka. Okay? Thank you sis. Og shout out na ko ang mga mekaniko og tanang trabahante da sa Elmer Shops sa Bayan. O kanang gaya des Palawan nga maminaw sa nako nga taas nga gwapo, no? Kung shout out ako nang shout out no, i-regards ko na diha sister. Okay. Shout out Pastor watching from Taiwan. GR Estabas. Okay, watching from Taiwan. Okay. So anyway, ang atuwa ding mga akong gilista ba ang mga kanasuran nga nagtan-aw sa tong live. 50 kapin na igsoon, no? Mao nang salamat kayo, no? Salamat kayo mga OFW, mga seaman. Thank you so much for your time nga gi-spend ni Lord, no? Dili actually wala mo nag-spend og time nako. Nag-spend mo og time ni Lord. Amen. Watching from Germany, Julieta, sister or Ma'am Julieta Pigel. God bless sister, God bless. Thank you for watching, thank you for your time. Okay? So, before we move on, before we proceed, anyway, ang atong topic for this morning is about the Word of God. Unsa ka may nungdanon ning pulong sa Ginoo. Ikson, kung gusto ta nga dili ta ma-deceive, mailad
dili ta madalinas, dili ta mahitumpawok sa kadautan, niningit-ngit nga kalibutan, kinahanglan atong kanunay pamalandungan ang balaang kasulatan. Nagrayam na po nang, okay? So, nga ni ka-importante ang Word of God. Yesterday, just yesterday, ang atong topic is about ang Word ni Lord. Hait kayo. Sa karon sad ang pulong sa Ginoo, sama ni siya sa suga. Sama siya sa hayag igsoon. Nga bisag unsa kang ngit-ngit nining kalibutan, kung giya nato, kung maoy giya nato ang pulong sa Ginoo, dili ta mahisalaag o dili ta mahidalin na. Sumao niya to ang kuan karon topic. Good morning, Brad Pastor Lunglib, watching from Manila. Shout out sa tanan siman nga naa diri sa Home Mariners. Okay. So akong gi-shout out ang tanang siman nga naa diri sa shout out sa tanang siman nga naa sa Home Mariners sa Annex 3 sa man ni from brother Jed Gantuangko Quijano. Okay na may daghan ri Quijano Brad sa Clarin sa mga. So Lunglib Brad, Lunglib uban sa grasya sa Ginoo. Thank you for watching. Naamo sa akong prayer no mga siman, okay? And I declare nga paboran mo tanan dias Ginoo no? Paboran mo. Proteksyonan unya paboran, okay? Sa brother Gooms, sister ba ni? Igsoong Gooms Mary watching from Australia. Thank you. Salamat sa minsay pastor, lain na po na bless sa imuha ron. Ako ang kauban simbahan. Okay, thank you. Singa na Maricel Liento or okay, thank you, God bless. I-regards ko na sister, God bless. Okay. Himaya tanan sa Ginoo. Watching from Casabas, Pilar Bohol, Linda Carias. Okay, Pilar, okay. Pilar ni diri sa tuaw ning labay ko da pagadto na ko kandihay last time. Okay, let's pray. So, of course, sa dili pa ta mag-start igsoon kay bawo na mo. Atong i-welcome ang presence ni Lord, no? Atong i-welcome ang Holy Spirit kay kung wala siya, wala kitay mahimo. Even me igsoon nga ning abot na kog 12 years nga nagsigwali. Dili pwede magsalikos kung utok. Magsalikos sa mga panahon nga gigamit kog maayos Ginoo. Magkahuna-huna ko atong mga time nga naay daghang kriminal nga ning duol stilan sa Ginoo kaya ako gigamit sa Ginoo. Tanan nangagi na. Today is another battle. Another challenge igso, no? So, as always, nanginahanglan ta sa iyang giya. Heavenly guidance for us nga atong mapalawman og maayo ang pulong sa Ginoo. Amen, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this another blessed opportunity, another great privilege that you have given to us this morning, Lord. As what I have said, Lord God, dili tanan karon nga naay higayon, naay panahon nga mamalandong, mamati sa imong pulong. But Lord, thank you kaayo nga imo ming gitagaag panahon, imo ming gitagaag chance karon Lord nga makapamati na usab Ginoo sa imong balaang pulong. And I pray Lord God, before we proceed, limpyuhi among kasing-kasing daan Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan Ginoo, mamati sa imong pulong. Kay nasayod kami nga balaan kini kayo. According to your word, nagaingon ka Ginoo, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word mismo was God. So ikaw kini among hisgutan. So himuha kaming angayan Ginoo, himuha kaming takos. And then as we listen to your word, as we meditate your word this morning, Lord God, tagay may kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton anda, mamati o correction, mamina o tambag, ug labaw tanan willing mo sunod sa imong pulong Ginoo. Tagay may kaalam nga langit nun Ginoo. Tagay kalinaw among unahuna og pagbati nga ikaw lamang ang ma-focus o masentro. And this time, Lord God, I rebuke, I cancel every spirit of destruction in Jesus' name. Walay magmalampuson nga plano sa kaaway. But Lord, I pray and I declare it in Jesus' mighty name, nga ang imuhang kabubuton matuman salamat daan sa kadaugan Ginoo. And Lord God, again, ikaw lamang among iisa, niining taknaa, walay relihiyon, walay pundok, walay grupo, walay pastor, walay simbahan, maisa. Ikaw lamang Ginoo ang maisa. It's Jesus Christ. It's all about you, Jesus. Kay ikaw lamang ang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, naghatag sa imong kinabuhi aron kami matubos gikan sa among pagkamakasasala. So Lord God, ikaw lamang among himayaon ining takna. We glorify you, we adore you, we honor you this time, Lord God. It's all about you. So Lord God, I pray also tanang maminaw karon, tanang makakita ani kutob sa makaabot, maabtan ani nga live, makakita, makadungog Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati ang imoang pagpanglihok sa Holy Spirit, Lord God. Imong presensya ipabati Ginoo sa matag usa nga maminaw. In Jesus name. So Lord, salamat kayo. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo, Holy Spirit, this is your moment. This is your time and let your will be done. In Jesus name. Amen.
So this time we have 115 viewers. Ang uban wa pa kabantay. Okay. Uban dere. Mabungaon kabuntagon, Pastor James from JR Ligi, Giliena, Araula. Shout out from Bible Baptist, okay, from Brother Dong Lance, okay. Shout out sa among silingan sa Look, Lucata, Lapu-Lapu City, no? Baguio, Kiko, okay. Thank you kayo, salamat kayo sa Kicks, thank you kayo, no? Kay numdum pa dyan siya nako ba? So, ining panahon sa akong kasalbahay sa una, kabaho ni siya kay adto mo ko suluyo. Di ba? Tulitos ka kabatuan ba, di ba? Sige, mig, anak, mamitig ikuanan diya. Yan ay mga langob-langob, suyupanan. Kaila, dyan ako ni siya, no? So, I pray nga imong career i-bless sa Ginoo, no? Na imuhang career karon ba, no? Paboran ka sa Ginoo in Jesus' name. Regards ko sa mga naas, Lucata diya, no? Mga kaliwat na ko diya sa Lucata diya, akong i-shout out, mga dungog, mga putot, Montesiuso, Lucata, Look, Lapu-Lapu City, sa Canhulaw, asa mo dapita diya, mga kaliwat na ko. Okay, good morning, Pastor from Negros, from Will, sa mani. Okay, let's start, Ikson, manam tag-shout out, no? Okay. So, ang ato ang pamalandungan karon nga pulong sa Ginoo, mga Ikson. So, ako din gi-shout out nung kuan, ang Living Water Christian Fellowship from Kanipaan po og Talisay. Ako mga brad diha nga mga daghan kayo makabless yun. Brad, mga brad na makabless yun, no? Ngano man. Majority diha gikan sa prisuhan. Pero nangalagad sa Ginoong uban nga pastor na nay mga lunglid kay mga brad na ko da God first, bro. Okay? Abante ta mga brad, padayon ta. Although ang uban magbash na to kay mga akro daw ta, pero wa sila kay bawo nga kita ang gigamit sa Ginoo sa kapatiran, no? Kita ang nagsabuag sa kamatuoran, pero sila, sige lang sila giyaw-yaw dia kay mga balaan man na sila. Okay. Watching from Rujon Pharmacy Pastor, Brother Patrick Jokens. Okay. Ug akong shout out sa dakong Brad, okay? Brad Jason, long live ta kanunay Brad. Long live again Brad, new day, new life. What a blessing we have. Amen and amen. Mahabang buhay kapatid, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo, kanunay na to ipataas ang ngalan sa Ginoo. God bless, Brad. God bless. Brad Jason. Okay, regard ko sa itong mga brad yan, no? Mga kuan na to diyan, no? Kapatiran. Okay, let's proceed. Let's go. Hallelujah. Praise God. Ang mensahe sa Ginoo nga ito ang hisgutan karon mga Ikson. Sinulat ni siya ni Haring David. King David. Nasa Salmo 119, Salmo 119, 105. Okay? Okay, akong basahon diri Ikson again. Salmo Kapitulo 119, versikulo 105. Nagaingon diri, ang imong pulong, the word of God. Ingon si David mga Ikson, ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agianan. Wow. Okay, again. Salmo 119, 105. Before na ko ni padayon ako dahing i-shout out ako ang brother sa Cagayan si Sam, no? Salmo manggupon na siya, no? Shout out George, shout out kay no? Kabaw na ka na sa akong prayer, no? Long live ta kanunay diya. Og actually Ikson ako aning igsoon yun sa biological ba brother na ko niya. At the same time igsoon sa ninako sa ako ang fraternity kay no, pareha mi mga long live kayo. So mga gikan mi, mga salbahes kami sa una, pareha mi kaagyan pero gibag-o mi sa Ginoo. So wala mi gibag-o relihiyon na, gibag-o sa Ginoo, no? Shout out, no? Akong igsoon na si Sam unya nas Cagayan, together with his lovely wife Joby and of course his two lovely daughters, Jihira, Jessica Grace and Asaira Paris. Okay, see you George next week. Mulaag tag Cagayan, no? Sa mga taga Cagayan diyan, mulaag ko. Sunod si Manna. So, kita lang tadi no? Okay. Kung balikan no, Salmo 119, 105. Ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanako ug mao'y kahayag sa akong agianan. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this morning igsoon, gi-remind ta kung unsa ka powerful ang pulong sa Ginoo again and again. Yesterday, ang pulong sa Ginoo grabe ka powerful. Why, Pastor? Because it's sharper than a double-edged sword. Mas hait siya sa espada nga duhay sulab. Grabe nga haita. Ug ig-on jud ka sa kinasuluran nimo. Maong di kita katago. This morning lahi na pod ang pulong sa Ginoo. Sama siya sa kuan kuno igsoon. Matod pa ni David. Suga, okay? Suga nga magtultol kanako. Okay. Nga naman, of course, niningit-ngit nga kalibutan igsoon kaning atong gipuy-an ron. Kabalo na ba ita nga grabe na kay gialaw sa kalibutan nga giviolate sa Biblia pero gialaw sa kalibutan.
Ug maunay timan ni Igsoon, dili tanang legal gihimong legal sa kalibutan, legal sa kalangitan. Anything nga gilegal sa kalibutan, unya illegal sa pulong sa Ginoo, it's considered as illegal. Amen. Mao na nga bantayanan ni Nixon kay grabe ang kalibutan. We are now living in last days according to 2 Timothy chapter 3 nga sa katapusang mga adlaw. Grabe ka daghag mga dautan mudagsang na. Daghan na kay rape karon, ing saka ang kaso sa droga. Tanan daghan kayo mga igso, no? Ang atong generation karon ng ubang mga kabatanunan, no? Daghan kog mga magpa-counsel na ko nga mga ginikanan, muduol na ko. Pastor, unsa ba ning mga kabatanon karon, pastor, kung anak lahi naman kay mga batasan, lahi naman ilang generation. Yes, lahi na upgrade na. High technology ta karon igsoon. And of course, ang mga kinaiya pod sa ubang mga batanon, high tech na, di na maminaw. Sa ilang mga ginikanan, matingaka. Inigsulti sa ilang mama, mao ni buntis ko na, nabuntis na. Sa una nga lahi, kuno kayo manguan pa kuno, si tawagan na, harana, magmanyanita na. Mo serbisyo pag maayo, pangulitawan unang ginikanan karon wa na giilad-ilad na. So ang nabantayan mga igsoon, nowadays grabe ang kadautan. Apan nag-ingon ang balaang kasulatan, kung ang pulong sa Ginoo ang balaang kasulatan maoy atong iwag or suga, tultulan ta niya sa saktong dalan. In other words mga igsoon, dili ta madamag, dili ta maidalinas, dili ta mailad-ilad mga igsoon sa mali or sayop nga pagtulunan kung rooted ta sa pulong sa Ginoo. Amen. O sige, ingon rin kay suga ni, no? Suga nga magatultol ka nato, no? Kay ngit-ngit nga naman, kinahanglan day ta tultol. Yes, kinahanglan ta tultulan, no? Kinahanglan ta tultulan kay naay uban rong pagtulunan igsoon nga normal ra ang mga makadaot nga bisyo. Okay ra na. Okay ra na as long as malipayon ka. Nya to nagiatake na, nasakit na sa baga, nasakit sa atay. Giatake na kay okay ra kuno, no? Naingana nga mga pagtulunan ron igsoon. Okay ra basta malipay ka, luwas na ka, buhata ang tanan, di ba? Which is wrong, no? Mao na kinahanglan nga rooted ka. Mao nagingon sa Josue 1:8 nga kinahanglan mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Magbasa ta sa balaang kasulatan, dili na to ibulag igsoon. Mamalandong taon sa gingon ni Josue mga igsoon. O kinsa na si Josue? Si Josue igsoon, siya ang usa nga nakaabot sa promised land. Si Joshua mga igsoon, siya ang nakasinati sa yuta nga gisaad sa Ginoo, nga tambok nga puno sa dugos o gatas, promised land nga gisaad sa Ginoo ni Moises. Og si Moises gani wa kaabot, apan ang iyang successor, iyang disciple nga si Josue nakaabot, no? So si Josue mga igsoon nakasinati og talagsaong kadaugan, breakthrough panalangin gikan sa Ginoo. Og ningingon siya sa Josue 1:8, ayaw ibulag ang basahon. Okay, basahon sa balaod or something. Ang balaang kasulatan, ang Biblia, ang pulong sa Ginoo igsoon, ayaw ibulag kuno. Mamalandong ta niini usay ang gingon adlaw o gabi. Aside nga mamalandong ta niini adlaw o gabi, dili kay kutom ra ta pamalandong ug basa nya ba utok ra atong kinabuhion. Sa dihang atong kinabuhion, atong sundon ang giingon sa balaang kasulatan, mao ni sekreto nga mauswag ta. Kay ang sekreto da ni Josue igsoon, ni Josue, ni Joshua igsoon nga nakaabot siya, na possess nila ang promised land, masinugtanon siya sa sugo sa Ginoo. Mao na nga iyang gipromote igsoon nga kinahanglan kanunay tang rooted sa word of God. Because nowadays daghag mga deception. Okay? Mao na niingon si David igsoon nga ang imong pulong mao'y suga, no? Nga magatultol kanako. Kay kibaw si David igsoon, kibaw ang agagad sa Ginoo kining kalibutan nga atong gipuy-an. Dili ta taga diri, taga langit. Taon sa gingon ni Saint Paul, our citizenship is in heaven. Mga lumalabay ratang tanan diri ang tinuod natong puloy-anan, mga brad, langit. Now, ang kalibutan puno sa kadautan. Excuse me. Daghag deception, daghag tentasyon, daghag mga pagsulay, kasakit, daghag mga offer ang yawa. Ang yawa ra ba usahay most of the time mag-offer og maayo sa tong pananaw pero kalaglagang sa unahan, no? So mao ni siya. That is why we need to meditate or to study as always the word of God. Okay? Kay matod pa ni David kani daing pulong sa Ginoo mao atong suga. Okay? Suga nga magatultol kanato nining ngit-ngit nga kalibutan kay daghan kay mga daghan kay kadautan. And speaking of suga igsoon, maghatag kog example ni no. Suga no, kailangan jud mo flashlight. Nya kasagaran ato mga cellphone karon igsoon na ay mga flashlight. Now, unsay purpose sa flashlight?
aron mo iwag, of course. Ang flashlight igsoon asa gamiton sa ngitngit sa hayag, sa ngitngit. Okay. That is why ang pulong sa Ginoo mao ni. Ang pulong sa Ginoo igsoon mura ni siya flashlight, no? Nga naglakaw ta sa kagabion igsoon, nga nagdaladala ta sa pulong sa Ginoo. Magsikitag ispat ba? Makaibaw ta, oy, naay banakon dire, di ta diri mo agi. Oy, naaman dire, di ini pwede, naari, no? So, ang pulong sa Ginoo, may mo expose sa tanang kadautan. Mao nang dili ta basta-basta mailad, dili ta basta-basta mga igsoon, malipat, dili ta basta-basta igsoon mahitumpawak sa kadautan kung ang pulong sa Ginoo, maoy silbi, ato ang iwag flashlight. Di ba? Kabantay ka igsoon, blackout, brownout, no? Nga nakay pangitaon sa sulod sa balay. Imong gi-turn on ang flashlight, di ba? Ingana kagamit no makita nimo imong gipangita ngano man tungod kay nay hayag. In other words, mga igsoon, kanisang pulong sa Ginoo, once rooted ta sa pulong sa Ginoo igsoon. Makita nato ang atong gipangita. Ang atong gipangita wa man jud lain, atong goal atong gipangandoy igsoon is ang langit. Nga in the future jud atong pangandoy nga hayag atong ugma, makita nato ang hayag nga ugma nga giandam sa Ginoo once rooted ta sa pulong sa Ginoo. Kay mag-ispat-ispat man ta niningit-ngit nga kalibutan nya, ang pulong sa Ginoo maimo giya nato. Tanawa ang next line. Ug maoy kahayag sa akong agianan, nawa, di ba? So bisan ang yawa magbutang og mga deception or distraction or trap, litag laang igsoon. Oferan ka sa yawa og maayo. Ang yawa bitaw unsay ingon ni King Solomon igsoon, there's a way that seems right to a man, but the end of it's lead to death or destruction. Nga naman ang yawa, igsoon. Operan kaniya o kay, according to the word of God, the devil himself disguised as an angel of light. Ang yawa, pwede mahimong anghel sa kahayag. So, pwede siya mo panalangin na to, pero ipalayo tas Ginoo. Ang yawa, pwede mo hatag og nindot nga opportunity, but in the end, it leads us to destruction. No? Mabitaw ng ubang mga batanon diya nga nasakitan, na broken hearted. No, kay ang yawa nag-offer og gwapo or gwapa nga buutan pag pilmero, pero sa dihang nakigrelasyon na sila, birtidang mangtasa. Di ba? Ingana nang yawa, mag-offer siya og humot, nindot, lami sa imong mga mata og pananaw, pero dalhon kas kalaglagan. Apan igsoon, kung ikaw nagtanaw da kita nga mga Kristiyano, rooted ta, na-grounded ta, rooted and grounded sa word ni Lord. Okay? Dili ta basta-basta malipat kay nga naman. Ang pulong sa Ginoo maoy suga nga magatultol ka nato ug maoy kahayag sa atong agianan, no? So maglakaw ta niningit-ngit nga kalibutan. Example, ang yawa magbutang diha og mga litag, mga laang, bombahan ta diha na saging diha nga dangog madali na sa panit saging, ano? Pero tungod kay ang pulong sa Ginoo mura mag-flashlight, the more ta mag-move forward, maglakaw padung sa kabubuton sa Ginoo, gaispat sa ta at the same time. So, tungod kay nag-ispat man ta, makakita ta sa mga warning, makita na to tong mga gihat, ibutang sa yawa nga mga laang, uy, na may gibutang yawa, lipat rin, uy, nailaing nga dan, di ba? Kaya nga naman, ngani igsoon, ingani ta ka-secured, ingani ta ka-safety, kung kanunay nato ang pulong sa Ginoo. Mabitan ni ingon si David igsoon nga, Mabitan si David igsoon, mingingon siya nga, akong gitaguan ang imong pulong sa akong kasing-kasing, no? I have hidden your word in my heart man to. Aron dili ako makasala batok kanimo, no? So si David igsoon ang nagsultian ni iyang gitaguan, gitipigan. Okay, gitipigan ko ang imong pulong sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala batok kanimo. So si David mismo ning ingon na ang iyang pulong iyang gitipigan. Amen. So mao ni kay ngano man day ang pulong sa Ginoo magsilbi dayong iwag or kahayag samtang naglakaw ta niningit-ngit nga kalibutan. Amen. Now, ingani rin siya sigon, ang pulong sa Ginoo, kung ato na siyang mapamalandungan, basahon, tun-ano niya, atong ibutang sa atong kasing-kasing, hayag day tana, no? So, mao na igsoon nga kita nga mga kahayag ta, nagdadata sa pulong sa Ginoo, ato sa nang i-share. While sa diyang atong i-share ang pulong sa Ginoo sa uban igsoon, it means nga atong i-share ang kahayag. Amen? Atong i-share ang giya. Atong i-share ang suga, kaya ang pulong sa Ginoo, suga man daw, iwag, no? So sa diyan ang pulong sa Ginoo atong gipapuyo, gitipigan sa atong kasing-kasing, giampingan. Nasa atong kasing-kasing. Sa diyan naata sa atong mga higala nga wa pay Ginoo, ato ni siyang i-share na nila. In other words, ang pulong sa Ginoo, ang kahayag nga naa nato atong gi-share nila, aron sila pud mahayagan, malamdagan. Ug mao ni akong gibuhat karon. Mana ang uban kuan ko ba? Ang uban kay kuan bitaw ingon sila ma misunderstood ko nila nga
Yes, usahay makitaan ko nila nga di kalikayan nga naa ako magsikan-sikan ko, magshakehan ko sa mga brad, mga akro. Pero sila kibaw nga ning naa ko nila. Pero actually dili na jud ko ingon nga active jud nga para sa una kay busy man kay karon na ko daghan kay bulhaton sa Ginoo bisan asa lang ko dalhon no. So pero na joy time nga labi na ilaha kong inviteon ana bitaw. Ang uban mo misunderstood ko nila nga na lagi nga mao na nga nganong ning tipo pa man dito sa pastor nga wala naman na ang tanan nangagi man nagyan. Wa sila kibaw nga ang pulong sa Ginoo nga naa sa kong dughan isip kahayag, isip iwag ug suga. Akong gipaabot nila. Okay? Akong gipaabot nila aron sila pod malamdagan ug mahayagan. Amen. Nga na mao na diha mention kay ngano man gisugo ta sa Ginoo to make disciple. Kinsa man atong himong disciple kanang naas kahayag ra? Lisod kay na mabitan ang ubang mga kapastoran, mga lagad sa Ginoo mag-away kay maginilugay og membro. Nag-ilog anang mga naara sa simbahan naay daghan no? Di ba? Naay daghang mo ay nagatiman. Naay daghang isda sa loud nga kadagatan nganong adto mo kita sa aquarium or fish pan. Mao na ako igsoon nga naay di jud kalikayan mo tipo jud ko nila. Kaya ang kahayag nga naa nako akong ipasa nila. Aron sila nga nasa kangit-ngit. Okay? Nga unaware pa ba wala kay bawas kamatuoran. Makaamgo. Ako na nagibalik-balik pila na ka mga adik-adik. Pila na igsoon himaya sa Ginoo, instrumentor ako niya. Pila na ka mga drug poser, drug user, kriminal, hitman. Basta daghan kayo mga rapist, minduol na ko. Mga gapos sa lain-laing bisyon, minduol na ko nagpatambag, nagpa-advise unsa ilang buhaton para makagawas. Pastor, gusto ko maparihan nimo. Gusto ko maparihan nimo nga nakahawas, nakagawas sa makadaot nga bisyo, di ba? Tungod na kay ning adto kun la akong gi-expose akong kagalingon nila. Wala ning ingon nga pastor na ko di na ko motipo. No. Even si Jesus paminaw lagi mo, paminaw mo aron di mo makasa. Si Jesus ning tipo sa mga makasasala. Si Jesus mga igsoon ang iyang tumong nganong nagpalansang siya, ming-ari daw siya sa kalibutan alang sa mga makasala. That's biblical. Wala siya muari para ng mga parisiyo, ng mga tigpakaruningon dia, mga balaan, no? Wala siya man ang giari niya katong luwasunon. Kay siya daw sama sa doktor. Ug tungod kay doktor siya, ang iyang giari ang mga masakiton ug kalag. Mao nang ako ingana akong gibuhat. Kaya ang pulong sa Ginoo atong gisgutan karon, sama man day sa suga nga maghatag og kahayag ug iwag niningit-ngit nga agianan aron di ta madagma, no. So akong gipasud sa kasing-kasing na ko igsoon ang pulong sa Ginoo. Unya akong gi-share sa uban. Amen. Para dili ilang kita mga igsoon, because for me I believe once nagtanaw ka nga luwas na kaigsoon, dili na wa ka giluwas sa Ginoo nga maginusara. Giluwas ka ni Lord kay naay misyon, naay task nga gusto buhaton nimo. And of course, gusto si Lord nga ang kaluwasan nga imong nabatunan i-share po nimo sa uban. Amen. Kay kitang tanan kandidato sa kinabuhing walay katapusan. Ang langit nga giandam sa Ginoo para sa tanan. For us igsoon nga ato ginang maabtan or kana bitong makaabot gyud ta nang atong gipangandoy nga kinabuhing walay katapusan, kinahanglan rooted ta sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan kanunay ta magbasa og Biblia kana yung mga cellphone diha. Butangin nag Bible app, okay? Sadly nay uban ilang irison ng ilang mga Bible application kay giilisan og email, giilisan og mga duwa-duwa. No, sayop. Ang pulong sa Ginoo ingon si Joshua igsoon, dapat mamalandong ta adlaw ug gabi. And again, kinsa si Joshua? Si Joshua, mauna ang nakaadto sa promised land, sa yuta nga gisaad sa Dios sa mga Israelita. Si Joshua successful. Si Joshua ni uswag. Ug ang iyang saad, ang iyang giingon, gusto mo uswag igsoon, pamalandungi ang pulong sa Ginoo adlaw gabi. Dili lang ta kutob pamalandong or basa nya makigdebate. No, sayop. Gisugo ta ni Joshua igsoon pulong sa Ginoo. Joshua 1:8. Okay? Pamalandungi ang pulong sa Ginoo ayo ibulag no adlaw gabi niya sunda. Wala ningon diha nga basaha ang Biblia nga makigdebate. No. Mao na nga di ko mo sukol og debate. Bala lang moingon siya, pildi jud ka. Pildi. Okay, pildi. Wala problema na pildi ko og debate. Daog mo pangutana. Daog mo og debate. Nabag-o ba ang mga kriminal? Nabag-o ba ang mga drug lord? Ningundang ba ang mga rapist sa pagpang-rape, no? Di ba? Ngano man tong uban nga naka-play bargaining pagali, nag-report pa ning balik naman pug kapriso nadakpan, no? Nakabag-o ba na? Nabay changes, nabay dako kay muha ng debate, padako ra nag-o garbo. Yes, daog mo way problema na pero ako naka-focus ko
nga naggiya, naglead sa mga katawhan, mga dautan, mga kriminal, mga adik-adik, mga lulong sa makadaot nga bisyo. Giyahan ako uban sa tabang o grasya sa Ginoo. Padung sa tiilan sa Ginoo. O grasya sa Ginoo igsoon, ubay-ubay na sila karon nganing dool sa Ginoo. Ako ang gigamit sa Ginoo. Instrumento ra ko, no? So para nako, mao nay mas maayo kaysa debate. Amen. Debate po ano na. Kaya ang debate di na magdaog. Kay bisag unsaon anang kaatbang igsoon mo barog yun nga sakto siya. Ang pikas mo barog. Anton mag-away, maggubot tanaw, nakakita ba ta na og maayo? Maayo ba ng ihimplo? Maayo ba ng panulundon, panagingnan? Boy lame, hinambog, garbo. Yan ako'y nakitaan nga mga video nagdebate, murag nagsinugsugay na wadyoy lame. What if mo balik ang Ginoo, sigurado mo diyan nagdebate malangit mo? Yes, tinuod. Kaya akong nabantayan most of the time ang mudak ko ang mukuan sa debate garbo. Nya kay bawo na bita ang garbo, mao na gikatagakan ni Lucifer. Di ba? Mao na nga inyuhar na, di ko mo appeal. Ako padayon ko rig abante. Mga brad, lunglib ta kanunay. Padayon ko rig igsoon, basta importante na ko daghang tao na panalinginan, daghang tao na lamdagan, na hayagan, no? Kaya akong gisiran sa pulong sa Ginoo. Wala ano ng debate no, ilaharan na no. So, wala ko'y giligsan nga mga relihiyon, wala ko'y giligsan nga doktrina, wala amigo na kong tanan. Okay? Na ako'y mga amigo, mga pare, madre, tanan, ministro, amigo na ko na. Ug ila kong sekreton nga iliba ko nila, ay ilahan na po na basta ako wakoy kontra. Amen. Apante ta, no? Again mga igsoon, mauna siya no, importante day kayo nga mamalandong ta. Magbasa ta og pulong sa Ginoo nganuman. Kay mao din ni Silbi suga nato. Iwag niningit-ngit nga kalibutan aron dili ta mahintumpawak sa kalaglagan. Aron dili ta malipat sa offer sa yawa. Offer sa kaaway igsoon, no? Dili ta malipat ba? Kay kanir bang yawa, ako na gibalik-balik ninyo igsoon. Ang yawa, dili mo offer na to. Dili mo tintal na to. Kung kaybaw siya nga dili ta huyang nga nandapita. Kung kaybaw ang yawa ang aligon. Ang yawa kaybaw sa imong gistadihan ka sa yawa igsoon. Ang yawa kaybaw sa imong strong and weak points. Okay, now. Ang yawa mo offer nimo og tentasyon or kanabitaw mo offer nimo ang yawa og opportunity. Nga kanang kaybaw ang yawa nga huyang pug ka anang dapita. No? Apan kay di man kaniya offeran og mga opportunity igsoon or tentasyon nga kabalo siya nga strong or ligon kanang dapita kay di man ka matintal. Ang yawa kay baw sa tong weakness. Okay? Now, so mao na nga mag-design siya og kanang sitwasyon or opportunity nga mailad jud ka. Apan igsoon, believe me, according to the word of God, dili ka basta-basta mailad sa offer sa yawa. Kung ang pulong sa Ginoo gihimo natong iwag, gihimo na tong suga. Kay bisan maglakaw pata sa kinangit-ngitan nga parte nining kalibutan, hayag yun na kanunay atong gilaktan. Kay unsay gingon ni David igsoon, ang imong pulong may suga man, suga, light, nga magtultol kanako, hindi ta masaag, ug maoy kahayag sa akong agianan, no? In other words, mga igsoon, bisan ngit-ngit pa kayo ang atong gilaktan. Gilibutan patag kadautan igsoon. Apan kung naa sa atong kasing-kasing gitipigan ang pulong sa Ginoo igsoon, samtang naglakaw ta, hayag natong gilaktan. So hayag siya mugiyahan ta. Kay baw ta asa ta liko, kay baw ta asa ta U-turn diay, kay baw ta og asa ta mulahos ba ta og muhunong, kanusa ta muhunong, mo stop, mo pause, basta something ana, kay baw ta tanan og asa ta paingon. Ang atong mga lakang minanduan kay namay hayag igsoon. Kayang pulong sa Ginoo naman sa itong kasing-kasing. That is why this morning, I encourage everyone nga. Labi na ka ng mga OFW, mga nagtrabaho nga, taliwala sa inyong kabisi, sa inyong break time, hatag yun mong panahon igsoon, nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. Ug sa uban nga, mawahi sa akong live mga igsoon, nga mag-break mo, paminaw mo na igsoon, pulong sa Ginoo, yapon nga naman, importante. Aron di ta mailad, dili ta malipat, dili ta mahitumpawak sa kadautan. Kinahanglan rooted ta sa balaang kasulatan. Kinahanglan grounded ta sa balaang kasulatan. Tipigan nato ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing igsoon para dili ta magdanghag sa atoang mga plano o desisyon. Aron dili ta mailad, no? Pareha ng mga batanon. Ganahan jud ko niya kay mao ni akong giampo sa Ginoo. Yes, mao ni akong giampo, mao ni akong ganahan Kristohano na ikadlok sa Ginoo. Gwapo, gwapa, naay trabaho, profesional. Ganahan ko ani. Pero rooted man ka sa pulong sa Ginoo, nakahinumdum man ka nga ang Jeremiah 79 nag-ingon nga ang kasing-kasing malimbungon. Ang kasing-kasing dili basta-basta tuuhan kay bakako ni traidor ni siya. No? So mao tong imbis
Crush nimo siya, dili na ka basta-basta mo patol. Nga naman, mag-careful kasi mong feeling. Kaya ang feeling is not meant to it's not meant to be followed, but it is meant to be lead. No? Mao nang ingon si Solomon Igsoon nga, guard your heart. Apan kung dili ka rooted sa pulong sa Ginoo, imo jung sundo nimong pagbati. So mao nay advantage Igsoon. Once rooted ta, grounded ta sa pulong sa Ginoo. Like this scenario na ingani Igsoon. Nakakita kag opportunity, giupiran ka. Nagampo kag mayong trabaho. Lord, tagay kong trabaho, naa may opportunity. Nga nindot kayo. Ninduta ning opportunity. Nya kalit lang og ning konbiktar ang Holy Spirit sa imong kasing-kasing nga nasa proverbio nga naay dalan nga matarong o nindot sa atong pananaw apan sa unahan na ni dadon tas kalaglagan. So ning kalit lang ba og remind, lo maayo nga opportunity pero kumusta ka ang unahan na ni, di ba? Nag-careful na ta, ingana na Igsoon. Once rooted ta, once grounded ta atong kasing-kasing kanunay puno sa pulong sa Ginoo. Taliwala sa atong kabisi Igsoon ning hatag taghigayon nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. Dili ta puro social media. Again, dili ta puro social media nga wala na tay time sa Biblia. Kun dili mohatag taghigayon ni Lord. Nganuman, kay kana may silbing giya na to. Sama sa gingon kana silbing suga or kahayag aron nining ngit-ngit nga kalibutan, dili ta madagma, dili ta mapandol, dili ta mailad, dili ta patakataka og liko, dili ta patakataka og desisyon, dili ta patakataka igsoon og kana bitang lihok or buhat or basta something na dili ka basta-basta mohimo og usa ka butang kung grounded ka, rooted ka sa pulong sa Ginoo Igsoon. Nganuman kay ma-expose naman tanan kay baga ay delikado ni. Ingani kanindot Igsoon. That is why again this morning I want to encourage everyone nga despite of our busy day, mga pag-eskwela to, this responsibility everyday busy kita. Muhatag taghigayon Igsoon ni Lord. No? Muhatag taghigayon nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. Niaging adlaw man siguro to, nagkuha ko sa akong anak ba. Maka-bless kay nakoy nakit-an dito nga tigulang, nagkuha sa iyang apo. Samtang naghuwat siya sa iyang apo, nagbasa siya og Biblia ilalom sa nangka. Tanaw, wow. Nga na bitaw, no? So muhatag ta og higayon. Muhatag ta og time nga mamalandong, magtuon, magbasa og pulong sa Ginoo. Kay matod pa sa babalaang kasulatan nga atong gitun-an karon, ang pulong sa Ginoo maoy iwag. Ang pulong sa Ginoo maoy kahayag. Magtultol nato sa atong gilaktan, iwagan ta bisang ngit-ngit kayo makakita ta, makaibalo ta og asa ta mulakang. Kay ngano man tungod sa pulong sa Ginoo nga naa sa atong kasing-kasing. Amen. Ingani Igsoon. Ingani kanindot ang pulong sa Ginoo. That is why again I want to encourage everyone nga muhatag tagigayon ni Lord. Amen. Himuon na tong kung unsa man na imong lingaw na Igsoon, sige kagduwa na imong cellphone, himuon na tong lingaw, himuon na tong kalipay Igsoon. No? Himuon na tong bisyo. Dapat ma-addict ta sa pulong sa Ginoo. Kay nindot ni nga addiction, ihatod ta sa walay katapusan nga kinabuhi. Ihatod ta sa langit. Dili ta basta-basta mailad, dili ta basta malipat sa mga lami, tamis, nindot nga offer sa yawa. Kay ngano man, kabalo man ta kung unsay makadaot, kabalo ta ug unsay makaayo. Kay rooted man ta sa pulong sa Ginoo. Amen. So again, atong i-promote ni ang pulong sa Ginoo, no? Atong basahon kanunay, dili na to pabug-abugan sa atoa, no? Ato ang pamalandungan kanunay atong timan-an ang giingon ni Josue. Josue 1:8, di ba? Ay dili na to ibulag, no? Ang pulong sa Ginoo adlaw gabi mamalandong taw niya atong kinabuhion kay mao ni sekreto sa kauswagan. In other words, mga Igsoon, ang pulong sa Ginoo sa diyang atong tun-an pamalandungan unya kinabuhion i-apply na to dili kay basahon ra nya makigdebate ta sayop na atong kinabuhion Igsoon mao ni ang Yahweh sa bright future. Mao ni ang Yahweh Igsoon sa kauswagan, Yahweh sa kadaugan, Yahweh sa kalampusan, Yahweh paingon sa kinabuhing walay katapusan. Dili ta basta-basta mailad ni Satan. Dili ta basta-basta mailad ni Satan. Kung rooted ta sa balaang kasulatan, kay iya man tanggiyahan sa sakto nga agianan. Iya tang tudluan sa sakto nga dalan paingon sa kinabuhing katapusan. Ug walay chance nga maadto ta sa kalaglagan. Nganuman, kay kanunay man atong kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, again for your word. Imo mingi pahinumduman kung unsa ka mahinungdanon
ning kanunay ming mamalandong, kanunay ming muhatag og time sa imong pulong. Magtuon, mamalandong, magbasa, dili aron makigdebate, apan kung dili among sundon o kinabuhion. Kay mauni ang Yahweh ngadto sa kauswagan. So Lord God, I pray to all of the viewers right now around the world, Lord God, nga despite of our busy days, busy schedule, Lord God, or despite of our responsibility every day, still muhatag mi Ginoo higayon nga mamalandong sa imong pulong. Kay imong pulong kinabuhi, it's the bread of life, Ginoo. Ingon ka sa imong pulong, Ginoo, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa imong pulong usab, Lord God. So Lord, I pray tanang viewers karon nga aduna joy kagutom sa imong pulong, Ginoo. Nga among pakanon kanunay ang among kalag. Dili lang mi puro social media, apan dako mig time sa Biblia. Tabangi mi, Ginoo. Tagai mi kauhaw kanunay sa imong presensya. Tabangi mi, Lord, nga ma-addict jud mi sa imong pulong. Kay kana nga addiction nindot kayo. Kay maghatod namo sa kinabuhing walay katapusan. Maghatod namo sa kauswagan. Maghatod namo sa kalampusan, Ginoo. So Lord God, again, tagay mi kadasig. Tagay mi kadasig kanunay nga mamalandong sa imong pulong. I pray, Lord God, nga kaning mensahe nimo nga among nadungog karon na nahisgutan, Ginoo, dili mo labayng kawang panamo ning kinabuhion. Ug mao ni maghatod namo, Ginoo, sa promised land, sa yuta, sa saad, Ginoo, nga imuhang gi-release kanamo, Ginoo, kung unsa man ang amuang mga each one of us has different promised land siguro lain-lain unsa man ang among promised land nga gipangandoy, Ginoo. Siguro kaluwasan namong tibuok panimalay, tinud-an na yung kabaguhan ba, kagawasan sa makadaot nga bisyo, or kagawasan gikan sa gapos sa kaaway, or makatukod ba mi og balay, or anything nga among tinguha, Ginoo, in the future. Mao na ang among promised land. Nasayod kami nga sa diyang among kinabuhion tun-an ang imong pulong, Ginoo. Sama ni Joshua, Lord God, nakaabot siya sa promised land. Kay kuan siya matinud-anon sa imong pulong. So Lord God, gusto sa mi nga mahimong matinud-anon. So tabangi mi, Lord God, nga mohatag yun mig higayon, nga mamalandong mamati sa imong pulong taliwala sa among kabisi, Ginoo. Hallelujah. Praise God. Thank you, God. Salamat sa imong minsay. Again, I pray ikaw magapanalangin, Ginoo, sa tanang nagtan-aw karon. To all of the viewers right now, Lord God, kung naay nagtan-aw karon nga naa siya sa mga problema, na siya struggle sa kinabuhi, na nagtan-aw karon, Ginoo, nga feeling niya ning distansya na siya nimo, Ginoo, tabangi nga ma-renew iyang first love, ma-restore ang fire niya, Lord God, in Jesus name. And I pray, Lord God, tanan, yes, again, tanan nga nagtan-aw karon, Ginoo, unsa man ang ilahang gikinahanglan, Ginoo, unsa man nga area sa ilang kinabuhi nga need ang imong milagro, Lord, I pray mulihok ka ana nga area, Ginoo. Imong ipakita, imong gahom, Ginoo. Ipakita nimo ang solusyon sa mga problema nga ilang giatubang karon in Jesus name. Diha kanimo, Ginoo, na ipaglaom kanunay. Ug walay imposible nimo, Ginoo. Lord God, this time amo kang gipasalamatan daan na, Ginoo. Thank you sa mga solusyon nga imong ipakita sa imong mga kanakan karon. Kayuhan sa lain-laing balatian in Jesus name, either sa physical and emotional, tanan-tanan, Ginoo, bisan pa man, Ginoo, katong mga pamilya nga na apil atong biktima, Ginoo, sa flood, Lord God, sa katong naay bus, Ginoo, nga na unload, Ginoo, or somewhere in Mindanao nga naay trahedya nga naitabo, Lord, i-comfort sila, ang mga biktima, Ginoo, i-comfort unya ang pamilya, Ginoo, nga labi na atong naay pamilya, Ginoo, nga nakabsan jud og kinabuhi, Ginoo. Lord, i-comfort, and I pray, Ginoo, nga ayuha ang ilang mga samad karon nga dughang samaran, Ginoo, in Jesus name. And I pray, Lord God, sa tanan nga lumulupyo ang nga dapit, Ginoo, some part of Davao, Lord God, makuha sa nila ang mensahe nga gikan kanimo, because I believe, Lord, wala kay gitugot nga wala kay katuyuan, na kay purpose. Lord God, tabangi sila nga kung na may uban gito, Ginoo, nga naapektuhan sa nilang panginabuhi tungod sa mga trahedya, Ginoo, mga baha, Ginoo, tabangi sila, Ginoo, nga makastart sila again in Jesus name. Tagbuay lang panginahanglan, Lord God. Thank you, Lord, that you are Jehovah Jireh, the Lord, our great provider. O dili minimo pasagdan, Ginoo. Hallelujah. And Lord, this time we continue to pray sa mga OFW, Ginoo, lain-lain kanasuran, mga seaman, Ginoo. Padayon ka pagkupot sa ilang kinabuhi, Ginoo. Padayon ka pagbantay nila, Ginoo, pag-atiman, Ginoo. Bisan usahay, Ginoo, bigawon sila silang pamilya. Ug naay problema ilang pamilya, dili sila magkadali-dali pagduol, Ginoo. But Lord God, i-comfort sila kanunay, ipabati imong mga gakus kanila, imong gakus, Ginoo, because we believe ang imong gakus makapagaan sa among pag-antos, Ginoo. And Lord God, I pray nga
Tagaan mo sila kanunay og pabor sa ilang amo, sa ilang trabaho. I declare promotion in Jesus name. I declare prosperity in Jesus name. And I pray, Lord God, I pray, Lord God, good health kanunay nila, Ginoo. Labi na nga layo sila sa pamilya nila, Ginoo. Tagai sila kanunay, maayong panglawas, proteksyon ni, tabuni sa imong balaang dugo kanunay. And also, Lord God, I pray nga dili sila malipat, nga masubra sila ka-enjoy sa blessing. Makalimot sila nimo nga ikaw ang blesser. I pray, Lord God, nga dili sila malipat, nga magsige na lang sila gukod og kwarta, tigo mo kwarta, palit og mga property. But Lord God, malimot sila sa blessing. Blesser. Malimot sila nga ang ilang relasyon nimo at imano nila. Because at the end of the day, ang tanan namong gitigom, mabiyaan ra na. Ang tanan namo, Ginoo, nga achievements, temporaryo ang tanan. Ang mubaro, Ginoo, ang among relasyon nimo. So Lord, tabangi sila, I pray nga, taliwala silang kabisi, ilahadyong at imanon ilang relasyon nimo, Ginoo, o muhatag sila panahon sa pagampo, pagbasag Bible, pagdaig kanimo sa kanunay, Ginoo. Knowing that you are the source of the blessing nga naa nila karon, imo lamang silang gipiyalan, ang tinuod ikaw ang tag-iya, Ginoo. So Lord God, I pray nga dili kanila malimtan, dili nila malimtan ang blesser, Ginoo, kundi muhatag sila higayon nimo, Ginoo, in Jesus name, nga mahimaya ka sa matag usa nila kinabuhi. Again, kuputi sila, Lord, keep them safe in your arms in Jesus name. Lord God, thank you. This time pabuto namong milagro gikan kanimo, mga kaibulungang butang, tanan-tanan, mga breakthrough, promised land, unsa man imong ibubo kanamo ang kaibulungan, amo nang pabuton, Lord God. Himua lamang kaming takos, angayan, kapiyalan, kay dili san minimo tagaan, Ginoo, piyalan kung dili san may kasaligan. So Lord God, this time I pray, make us your good steward of every blessing nga imong ibubo kanamo, Ginoo. Thank you, Lord. Salamat kayo. Among paabuton ka na again, uban sa pagtuo. Mao kini imong pagampo, Amahan, amo kini gipasalamatan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus Christ nga mao among personal nga manluluwas. Amen and amen. Okay. A fruitful morning, everyone. Pastor James, kung masayop man ta sa atong mga desisyon ang atong Ginoo, manghatag man siya og sulbad o gabay. Yes, tinuod na igsoon. Unya, sometimes kung masayo pud ta na ay leksyon, na ay lesson unya. Yes, atong i-apply yung lesson for us to become a better person in the future. Sakto. So, naamay mga sayop, na mga kuan, pero even may na ako'y mga kasaypanan before, nasa'y mga leksyon, mga lesson igsoon. Pero, maulagi ang minsay karon nga, nindot yun ang rooted ta kanunay, kay makabantay maguta. So, dili ta magdanghag sa atong desisyon, mga plano, kung ang pulong sa Ginoo may atong iwag or suga. Pero kung wapo tayo panahon sa pulong sa Ginoo, madagma kita. Amen? So, God bless everyone. And atong putlon, atong live, so, no? Ato na ning putlon, unya. Pwede pa ninyo i-share, i-mention yung mga higala diha, friends and loved ones. Salamat sa inyong higayon, no? Salamat kayo. Mga brad na ko long live the kanunay, brad. Uban sa grasya sa Ginoo, unya. Makita ta sunod, unya, no? Basta na ako higayon, unya, makita ta, niyang hapon or gabi. Sama sa kong gisarik soon, as long as I have the opportunity nga makashare ako, ginang i-grab para ninyo. Okay? So, again, this time, akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa atong buhi nga Diyos, kay way laing maisa karon igsoon. Walay tao na isa karon, walay relihiyon, pundok, grupo, sekta, ronsa. Ang Ginoo gyud atong isa igsoon. Amen? So, anyway, before na ako na siya putlon, ako rin gipasalamatan tong mga nag-subscribe, no? Salamat kayo, og sa mga, di magyunta na ako isulti, pero nay naging mo, pasalamati sa na sila pastor, abi pa lang. Wala na ni mo gibalyo, no? Ako manghod ba ningon na, so akong gipasalamatan, no? Nay mga star senders na doon, thank you kayo. Nag-send sa mga to mga videos, thank you kayo. And then, salamat sa mga nag-share, nag-subscribe, and then, again, before na ako ni Enix, ako mong gi-encourage nga, pwede niyo invite inyong friends and loved ones nga mo-follow na to sa itong page para ma-bless po sila igsoon. Amen? So, again, keep safe everyone, and then I pray and I declare nga karong adlaw puno sa pabor, grasya sa Ginoo, panalanginan ta sa Ginoo, tanan natong plano, desisyon, mga buhat sa itong kamot, i-bless ni Lord. Amen? And I declare nga today is gonna be a blessed and a fruitful day. Madaugon tang tanan karong adlaw igsoon. See you next time. God bless everyone. God bless. Amping. Basta gayo dito sa pulong sa Ginoo, Pastor, kanunay ditang magpuyo nga malinon. Amen, brother. God bless. Kasi nga mo, Brother Nathan Kumaingking Baroy. Okay, God bless. See you next time, everyone. God bless.